Ilado ang bulaanong nahimong residente sa Malacañang sa iyang pagkayano. Usa ka magtutudlo, hanas sa duwa nga chess, magbabalak, di magpawani sa diskurso ug sa pamalaod, numero 1. Sa paghandom ni Presidente Carlos P. Garcia, ang Bohol Cultural Center nga iyang gipatukod ni adtong 1959 usa na karon ka lugar nga mahimong tagbuanan sa katawhan, dili lamang sa pagsudong sa arte, pagpamati sa musika, pagsudong sa mga buhing duwa sa entablado ug mga konsyerto. Human sa katunga sa siglo, nagpabilin ang Bohol Cultural Center nga nagkadunot nga gambalay, nga mahimo man gani nga duanan kay ang Bohol kaniadto kuwang man basketbulan. Apan niadtong 2006, nahukman sa lokal nga kagamhanan nga ang kang Garcia nga handumanan dili mahimong pasagdan nga madunot na lamang. Nagpabilin nga tapukanan sa panahon nga ang mga bulaanon may angay nga sa ulugon, pasidunggan ug saksihan, ang Bohol Cultural Center karon usa nakahamugaway nga air condition nga tapukanan sa daghanan nga mga higayon nga mga bulaanon dunay angay nga sawhan. Subay sa gihandom ni Presidente Garcia, ang Bohol Cultural Center nagapasilong na sa iyang kahamugaway nga landong sa mga lokal ug international nga mga performers, sa mga artists, sa mga arte nga hinimo sa mga batid ug sa mga amateur, concert hall sa mga sikat ug mga bag-ong tubo, saksi sa solemne nga mga pagpuli sa mga lideres sa Bohol. Salamat sa kagamhanan nga wala magtamhang sa kabilin sa bulaanon nga sa nasod nga mahan ug sa sunod nga mga henerasyon nga maghiusa sa pagsaulog sa kultura nga magpupusog sa kalamtip sa katawhan. Gikan diri sa Bohol Cultural Center alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.